the power of the Holy Spirit. Now, as a preacher, isa sa mga major responsibility nako ang pag-feed sa flock. If ang church members dili mo grow, ang leader may unang responsible o accountable. Ako may unang manubag sa Ginoo. And as a leader, desire good. Kung mahimo, buhaton tanan, kung na may unang mo surrender sa Ginoo, sa will, sa Holy Spirit, ang leader, aron ma-lead niya ang flock. And I know, sa tanang aspect sa itong kinabuhi, kinahanglan ta mo grow, labi na sa spiritual aspect. O dili-dali mo grow. Ang reason nga nung dili na to ma-feel ang joy, ang passion sa atong Christian life, burden mo atong simbahan, walay excitement, dili ta ganahan mo basa sa Bible, Christian ta by identity, pero murag, wala kinato na enjoy ang benefit sa pagka-Christian, it is because we are not growing spiritually. So, tanaw na to, unsa ang factors, nganong importante kayo ang Holy Spirit sa atong kinabuhi. Sa Bible, gitawag siya, gidescribe siya sa lanlain nga mga description, isa nini, gidescribe siya as the fire, gidescribe siya as the oil, gidescribe siya as like a dove, sama po siya sa usa ka kusog kay nga hangin. And sa Bible daghan siya title, gitawag siya the Spirit of God, gitawag siya the Holy Spirit, gitawag siya Holy Ghost, gitawag po siya the Spirit of Christ. Now, first of all, ang Holy Spirit, He is the third person of the Trinity. Sa Godhead, mo yung Godhead, ang pinaka-head gyud sa God, ang Father, Son, Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang ikatulo nga person. Now, atong klarohon ning God, tungod kay ang Bible nag-mention lag usa ka God, nag-describe pud siya isa ka God, pero nag-exist ning isa ka God sa tulo ka persons. And ang uban mo contradict niini. Against sila sa Trinity nga teaching. Ang word Trinity wala siya gyud sa Bible. Walay word nga Trinity sa Bible, pero ang content ug ang description sa Trinity naa sa Bible. Now, para nila imposible daw ang three mahimong one. Ang Father God, si Jesus Christ God, ang Holy Spirit God, and nganong ang tulo mahimo mang one. Ingon din sa therefore dili isa imo ang God, tulo imong God. Di ta pareha God kay ingon ang Bible, isa lang ang God sa Bible. Ang question, imposible ba gyud ang one or ang one mahimong three o ang three mahimong one? Na sa human understanding, imposible na sa. Kay 1 plus 1 plus 1 equals 3 gina sa human nga level sa standard sa intellectual capacity. Pero di na to pwede i-describe ang God sa atong human standard. Tanawon daw na to ang Genesis 1:26. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Now, ang word nga God is singular sa English na to nga construction. Pero sa Hebrew word, ang God, gitawag siya Elohim. Ang Elohim, isa ni siya ka plural nga form, o ang plural, more than one. Actually, sa Hebrew, may kag plural, 3 gina siya, pataas. Kay dual ang double sa Hebrew. Sa English, may tag plural, more than one. Pero ang Hebrew lahi, singular, and then wagi pa sa dual, and then diha ng plural. So, pag ingon ng plural, more than two ni siya ka persons. Ang word nga El, muna sa ang word nga God, El. Lohim, pasabutan na, 3 strong ones. So, tulo kadagko, sa meaning pa lang sa God or Elohim sa Old Testament, nagpasabot nini og more than one person. Pero anita sa word nga God, singular siya nga form, pero ang iyang description sa Hebrew, tulo ka persons. Now, God, singular, ingon dinhi, let us. Kinsa maning us? Ang us, singular or plural? Plural. Kinsa maning us? Katuning God nga nagmention sa first phrase. So ang singular nga God nahimong us.
nahimo siyang plural. Ug ang capacity nining us ingon siya mag-make ta og man in our image. Ang us dinhi naa say capacity nga mo create og life, mohimo og tao. So kinsa maning us muni sa ang Dios, kay ang Dios lang mo'y makahimog tao. And ingon ang us gikan ni sa muni sa ang God. Therefore kaning God nagisgot ni more than one person. So let us make man in our, plural or singular? Plural ang our, more than one person. Again ha, God is singular, pero ang description niya, plural in form, tulo ka persons. Let us make man in our image. Ang image, plural, singular. Singular. So supposed to be, kung atong sabton, our images unta na siya. Pag ingon sa Dios, ingon ng Dios, maghimo ta. So more than one. Maghimo tag tao sumala sa atong mga dagway. Kay daghan man sila. Pero nganong image man? Ingon ang Dios, maghimo tag tao, kita, maghimo tag tao, so more than one, sumala sa atong hulagway. Now, ang image din is isa lang ka image. Makita na to din hingat na more than one person sa isa ka God according to our likeness gihapon. So singular and gi-describe niya sa tulo ka person. So it is not impossible di ay ang tulo mahimong isa o ang isa mahimong tulo. Now, tan-awon daw nato pila man gid ay ka person ning God. Kay more than one man ka siya, more than two man ka ning God. Matthew 28:19. Sa Matthew 28:19, go therefore, ingon ni Christ, and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So ang persons di ay sa Godhead, mo dining Father, Son, and the Holy Spirit. Okay? So naatay tulo ka person sa usa ka Dios. Now, pwede ba ang tulo mahimong usa? First, gitudlo ni daan pa lang sa Garden of Eden sa idea sa marriage. Genesis 2:24. Sa diyang gikasal sa Dios si Adan ug si Eva, ingon siya, therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Pila ka person? Ang husband ug ang wife. Two persons na himong one flesh. In the sight of God, isa sila ka flesh. In the sight of men, duha sila ka persons. Well, munang lahi ang point of view sa Dios ug ang point of view sa tao. Tanaw na to daw sa 1 John 5:7. 1 John 5:7. For there are three that bear witness in heaven. Pila ka buok? Three. Tulo lang ang dunay authority nga naglungtad sa langit. Wala tay gitawag og mother in heaven, wala tay gitawag og queen of heaven, wala tay gitawag og mother of God. Tungod kay tulo lang ang nay-authorize gyud sa langit. Kinsa man sila? The Father, the Word, and the Holy Spirit. Now, ang Word is capitalized ang W. It means dili ni usa ka butang, isa ni ka Godhead. So, kinsa man ning Word? Sa John 1:1, ang Word mo si Jesus Christ. So, naitulo ka dunay authority sa heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pila ka book? Ingon ang Bible, 3. Padayon sunan. And these 3 are 1. So, isa ka God naglungtad sa tulo ka persons. Imposible dili. Of course, wala imposible sa Ginoo. Pero sa tao, 1 plus 1 plus 1 equals 3. Sa Ginoo, no. Father and Son, Holy Spirit. Sa Ginoo, these 3 are 1. Isa ka Dios, tulo ka person. Now, ang question, naglungtad ba ning tulo ka person og dungan? Nagdungan ba ni sila exist? Ingon nila nga sa Old Testament, ang Father nag-exist. Sa New Testament, ang Father nahimong Son.
o ang Son na himong Holy Spirit. Isa lang ka person, ilang gipuli-pulihan. So kung inana nga teaching, ang Father na himong Son, ang Son na himong Holy Spirit, dili sila pwede magdungan og exist. Nagets? Di sila pwede magdungan. Pero tan-aw na to ang Bible, kay nagdungan sila og exist. Matthew 3:16-17. Now, during sa baptism ni Jesus Christ, tanaw na itong nahitabo, when He had been baptized, Jesus came up immediately from the water. And behold, the heavens were opened to Him, and He saw the Spirit of God. Now, sa 16 sa ako, pagbaptize ni Jesus Christ, paghawas niya sa tubig, niabot ang Holy Spirit like a dove. Dili siya dove, dili siya kalapati, sama sa hulagway sa usa ka kalapati. So paghawas ni Christ sa tubig, miabot ang Holy Spirit nga mura siya purma og dove. So present si Christ, present ang Holy Spirit. Another thing, 17, and suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." So napagitingog sa langit mingon, mao ni akong pinalanggang anak. Kay anak man niya si Christ, kinsa man to nitingog? Ang amahan, wa man siya inahan pud. So automatic amahan. So sa baptism ni Christ, si Christ gibaptize, present ang Holy Spirit, present ang Father at the same time. Parehong time, parehag situation, parehag dapit, parehong nga okasyon. Nag-present ang tulo. And therefore, dili di sila magpuli-puli sa usa ka person. Nagdungan og lungtad og exist gyud ang Father, Son ug ang Holy Spirit. Nagets? Now, tulo sila ka distinct person, it means lain-lain sila personality. Ang Father isa ka person, ang si Christ isa ka person, ang Holy Spirit usapod ka person. Unsa maning person? Ingon nilang person pastor kanang tao. Dili. Ang person comprise siya sa tulo ka characteristics, na say intellect, na say will ug naay emotion. Intellect na say kaalam, will na say kagulingong pagbuot, na say emotion na say emotional nga response. Mao nay usa ka person. Ang hayop dili siya person. Wala siya intellect nga sama sa tao. Nasa'y free will pero dili gyud sa will pareha sa tao, o wa siya emotion pareha sa tao. Ang iro mohilak pero nanay sakit sa mata. Ang tao mohilak tod kay nanay gibati. Well, nay mga mananap siguro pud nga mohilak pero lahi gyud ang emotion sa tao. Special ang tao. Ang tao person. Ang angels person pod, kay na sila intellect, na sila kaalam, na sila will, na sila kaguliyong kabubuton mo nang si Lucifer ni rebelde sa Dios, wa sa pugni sa Ginoo, na sila free will, and na sila emotion, masuko, malipay pod sila. Mo nga mga angels person. Spirit being sila pero person sila sa ilahang karakteristik. Ang Holy Spirit pod person. Dili siya isa ka power. Well, daghan ang nagtudlo nga Holy Spirit usa siya ka power lang. Power siya sa God. Pero dili siya power, isa siya ka person na say pagbati, na say kaalam, na say kagulingon nga kabubuton. Tan-aw daw nato. Una, He is all-knowing. Bright ang Holy Spirit. Nasayod siya sa tanang butang. 1 Corinthians 2:11. So ang Holy Spirit di ay, siya ang third person sa God, sa Trinity. Therefore, kung unsa ang Father, unsa si Jesus Christ, maupod ang Holy Spirit. Ang iyahang kapasidad, tanan, usa siya ka Dios, way katapusan, nasayod sa tanang butang, sama sa usa ka attribute sa usa ka Dios. 2:11, 1 Corinthians, "For what man knows the thing of man, except the spirit of the man which is in him? Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God." So why nasayo daw sa tanang butang except the Holy Spirit? So the Holy Spirit is all-knowing. Nasayod siya sa tanang butang because of course He is God. Ang God nasayod sa tanang butang.
nasayod siya unsa imong weakness, kabalo siya unsa imong strength, kabalo siya nga nung na-discourage ka, kabalo siya nga naluya ka sa pagsimba, kabalo siya asa nga aspect ka dasigon, swito siya sa tanang bahin sa imuhang kinabuhi. Dako kay factor ang Holy Spirit gyud sa imong kinabuhi. Another thing, the Holy Spirit is all powerful. He is omnipotent. Power infinite being siya. Luke 1:35. Luke 1:35, and the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. So, Luke 1:35. Ingon din ni, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest. Moabot ang Holy Spirit ninyo, kato ni pagkatao ni Christ, ug ang gahom sa kahitasan o kinahitasan. Now, ang highest din is capital H. It means it refers to the power of God. Ang gahom sa Dios magauban pud ninyo. Pinaagi sa Holy Spirit. So, ang Holy Spirit is all powerful. Walay tao nga dili pwede bag-uhon sa Holy Spirit. Walay pamilya nga dili pwede bag-uhon sa Holy Spirit. Walay kasing-kasing nga gahi sa Holy Spirit. He is all powerful. Now, He is omnipresent, present everywhere. Dili ka makaikyas sa Holy Spirit. Walay part sa kalibutan nga didto ka magtago sa iyang presensya. No. Tanang tao manubag ka sa Holy Spirit tungod kay takas niya. Psalms 139 verse 7. Psalms 139 verse 7, where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? Ingon ni David, Lord, makatago ba day ko sa imong spirit? Makatago ba day ko nimo Ginoo? Bisan asa ka moadto nga part sa kalibutan, kabuton jud kas Holy Spirit. And once kabuton na kas Holy Spirit, mabaliko na kas Ginoo, di gyud na mahitabo nga di nimo mapansin. Ma-feel gid nimo ang conviction, ang calling sa Holy Spirit. Munang tinuod nga anak sa Ginoo mo balik gid sa pagpangalagad niya. Kay mas powerful ang Holy Spirit kaysa imuhang mga kapakyasan. Now, because He is a person, pwede ta makakumit og sin against the Holy Spirit. Pwede di ta makasala niya. If He is just a power, dili ta makasala niya, kung dili dito sa tag-iya sa power. Pero ingon ng Bible, nga makakumit ni tagsala sa Holy Spirit, it means He is a person. Now, Acts chapter 5, verse 1, nga to sa verse 3, ug moamba ko sa verse 5. Isa ni ka-rare kayo nga situation na, ako sa taga-background, rare kayo nga situation, talagsa lang yung may tabo. Ug once mahitabo ni dunagay purpose, dako kay nga purpose ang Ginoo nini. May tungod ni kang Ananias ug ni Sapphira. Now, sa verse 1 ingon dinhi, abli mag Bible palihog. Acts 5:1. But a certain man named Ananias with Sapphira his wife sold a possession. First, gikan sa Acts chapter 2, human nabaptize ang 3,000 souls na add sa church. Mabasa nimo sa Acts chapter 2 nga grabe ang lihok sa church. Grabe ilang ang ministry sa buluhaton sa Ginoo. Nagtinabangay sila, ang mga apostles, nagpadayon sa Bible study, sa preaching. Ang mga member, nagbinagligyaay sa ilang mga kabtangan parang halin ilang isupport sa work. Inana ang picture sa Acts chapter 2 pa lang, grabe kayo ang passion sa mga apostles, sa mga church member para pagpadagan sa iglesia. So ilang gibaligya dito, ilang mga kabtangan, gipangtabang sa mga kabus, gipangtabang sa nagkalisod, gipangtabang sa mga balo, gipang support sa mga ministry, unsay gikinahanglan sa work. Grabe gud ilahang mind setting, ilang passion. Pag abot sa chapter 5 sa Acts, isa din ni si Sapphira o si Ananias. Member sila sa church, o ni-commit pod sila nga mo-support sa church. Now, gibaligya nila ang isa ka portion sa yuta. O ang halin sa verse 2, Acts 5:2, and he kept back part of the proceeds. His wife also being aware of it,
and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. So, gihatag ni Ananias ang halin sa yuta nga intended para sa church, buluhaton sa church, pero iyang gikuhaan. Iyang gikikbakan. Ingon siya sa iyang asawa, ay sabda, ato rani. And si Safira pod, wapod siya nagsaba, aware siya. Paghatod nila dito sa apostles, ang apostles sila ang mga kadagkuan sa church, sila ang mga leader. Nakaibalo man si Peter, verse 3, but Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land for yourself? So ngano kang nakaibalos Peter? Of course, ang power sa Holy Spirit. Filled kay sa Holy Spirit si Apostle Peter. So niyo si Peter, Ananias, nganong nagpadala man ka sa kaaway? Nganong nagpailad man kaniya? Nganong imo man gikuhaan ang iya sa Ginoo? Kabalo mo sa initabo. Verse 5. Amba ko sa verse 5. Then Ananias, hearing these words, fell down and breathed his last. So great fear came upon all those who heard these things. Pag abot sa verse 5, ingon ng Bible nga naputlan sa gininhawa si Ananias. At that moment, namatay si Ananias. Now, ingon ang uban nga mga nag-study, mga theologians nga probably are heart attack si Ananias kay murag naulaw sa, nasakpan sa, something na. Pero one thing din isa ka lesson nga tumakita din abi nimo, isa ka serious na person ang Holy Spirit. Pwede ta makasala og seryoso nga sala against niya. Og ikaduha nga lesson, seryoso ang Holy Spirit sa pagtabang niya sa buluhaton sa church. Yes, ang reason nga nung natay panimbahon karon tungod ni sa Holy Spirit. Kay pagsaka ni Christ sa langit, gibili niya ang administration na sa Holy Spirit. Muna ingon siya, musaka ko sa langit, hangyon ako kong Father, and the Father will send the Comforter or Helper or the Holy Spirit unto you. Siya mo empower, siya mo uban kaninyo. So ang present nga person karon sa Trinity naa nato nagauban nato, wala na si Christ. Si Christ na sa langit, ma-feel gyapon niya nato siya, of course, kay God man siya, pero ang person in charge gyud sa church, ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit, siya ay nagadasig sa matag membro. Siya reason nga nung natay panimbahon, siya nag-encourage nimo nga mosimba, siya nagatabang sa mga problema, siya naghatag kaalam sa atong mga leaders, sa mga preachers, siya nag-provide og ministry, tanang pagpalambo sa church ang Holy Spirit mo'y nag-work ni ana. Og seryoso siya ni ana nga trabaho. Og dili gusto sa Holy Spirit nga babaga na siya nga buluhaton. Kabalo mo ang worst? Pagkamatay ni now ayog isipan ninyo nga kanabang mura mo mahadlok. Akong gingon rare kini nga situation. Kadaghang higayon beta nakasala sa Holy Spirit pero buhi gapon taghan pagitag oxygen. Ang point nako is seryoso siya ug nay special nga purpose ang Ginoo gitudlo. Pag abot ni Safira, pagsunis ilang balay, asa akong bana. Basa ang ubos nga verses. Ingon din si Peter, nganong gibuhat man ninyo, Safira? Nganong nagsabot man mong duha? Naksog excuses Safira, pero ingon ang Bible, nabugtuan po sa gininhawa ni anang higayuna. Duha sila gihipos. Ni ana lang nga kahimtang. You see, in ana ka serious ang business sa iglesia. In ana ka serious ang Holy Spirit nag-work sa church. O gusto niya pure, sincere nga heart sa nagsimba o sa nag-commit sa buluhaton. So if we commit something to the Lord, buhaton na to ni with passion. Passion. Kaya ang Holy Spirit, isa ka seryoso kayo ang iyahang commitment sa church. Di niya gusto nga sagulan lang og tiaw-tiaw ang pag-alagad sa Ginoo ang pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo. Unsa may role sa Holy Spirit? Unsay function day niya? Unsay trabaho niya sa atong kinabuhi? Yes, ang trabaho niya sa church, siya nagauban sa church, pero unsay trabaho day sa Holy Spirit sa atong kinabuhi? Now, una sa tanan, naga-indwell siya sa matag believer ni Jesus Christ. Indwelling.
nipuyo siya sa matag usa ka magtutuo ni Jesus Christ. Ephesians chapter 1 verse 13. Ephesians chapter 1 verse 13. In him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Now first of all, in him, kinsaning him, si Christ. Also, you also trusted. Human kami salig ni Jesus Christ, unsay imong gisaligan, based sa truth after you heard the word of truth. So di ka mo salig kung walay truth. Kung false imong nadungog, false imuhang pagsalig. Munang importante ang foundation sa truth sa atong Christian life. Kay kung bakak ang gitudlo sa Bible, bakak ang atong gitudlo dinhi sa tubangan, dili mao ang imong gisaligan og nagmatatag adlaw. Walay mahitabo sa atong kinabuhi, walay gahom ang Ginoo sa imong kinabuhi. Muna importante ma-display, ma-expose ang truth. Ingon ni Christ, the truth will set you free. After you hear the word of truth, unsa maning truth? The gospel of your salvation. Again, human day ka makadungog sa gospel. Unsa maning gospel? Ang message nga si Christ namatay, gilubong ug nabanhaw. After you heard the gospel message, diha kami tuo, diha kami salig, in whom also having believed. So in other words, human kami dawat ni Christ, mi surrender sa imong life ni Christ ngadto sa salvation, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Sealed. Before na ko emphasize ang sealed, nipuyo ang Holy Spirit sa imuhang kinabuhi. Pagdawat nimo ni Christ, Lord, gidawat ka as my Lord, personal and Savior. By faith, gidawat nimo si Christ, pero ang person gyud sa Godhead nga nipuyo nimo ang Holy Spirit. Ug nasa purpose nga nipuyo sa imong kinabuhi. Ang sealing sa Holy Spirit mo ni ang pagpuyo niya. Siya ay nag-take in charge sa imuhang life. Tanawa, 1 Corinthians 3:16. 1 Corinthians 3:16. Know ye not, do you not know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? Kay balo ba daw ka nga imuhang lawas, ang imong kinabuhi, usa na ka templo sa Ginoo. It became God's temple, pinaagi sa presence sa Holy Spirit. May imagine mo unsa man ang temple. Templo na is someone nga gi-serve, king nga nag-rule, ug na is servant nga nag-serve. So ang imong kinabuhi dihay nahimo ng templo sa Holy Spirit. Nagpuyo siya sa imuhag yung kinabuhi. Munang sa kadako sa atong Dios, nasigo siya sa imong gamay kayo nga kasing-kasing. Inana siya ka-flexible. Inana sa mo-adjust sa matag tao. Now, kabalo ba ka? Ingon ang Bible, dapat na kang masayod. Now, sa John chapter 14, 16 to 17, ang pagpuyo sa Holy Spirit sa imong kinabuhi, isa ni ka-privilege. Again, ang pagsulod sa Holy Spirit sa imong kinabuhi, dili ni something nga mukirig ka ha. Holy Spirit, gito Pastor John. Ay, kumpiyansa, basig na ko'y power. No, dili something inana. Nai-ebidensya o niya sa works Holy Spirit, moabot ada nga part, pero di kanya pakirigon. Walay mga uban nga mga unnecessary nga mga movements sa iyong body. Simple pagdawat nimo ni Christ ang Holy Spirit mo puyo sa imong kinabuhi ug nasa hinihinay nga manifestation nga mailhan nimo nga naglihok gid siya. Kay di gyud pwede ang Holy Spirit nagpuyo sa imong kinabuhi ug nga wa gyud siya buhaton. Kay powerful siya kaysa imuhang kinabuhi. Bisan pag mo say no kaniya, powerful gihapon si Holy Spirit. Therefore, makita og duna gid ni ebidensya. Now, privilege. Kung naa na nimong Holy Spirit, privilege. Tanawa. And I will pray the Father, and He will give you another comforter or helper. Parakletos ang helper din sa Greek. It means comforter. Now, underline the word another. Ingon ni Christ, muadto ko sa langit, muhangyo ko sa kong Father, nga padadaan mo, kinsa nimo ang church, ang mga disciples, padadaan mo
lain pong magbalantay or helper, comforter. Lain pod, another, meaning it is the same kind ni Christ. Ingon siya, magpadala ko og lahi na nga person, pero parihara nako. Another comforter. Meaning, wa ningon si Christ, kapadadaan tamog angel, or padadaan tamog force, or power, or padadaan tamog lain nga tao, i-train ako. No, ingon si Christ, padadaan tamog lain na pod. Lain na pod nga comforter. Meaning, pariharag capacity ni Christ, pero lain na pod nga person. O ang person na sa Holy Spirit. Munang the same power, kung kinsa si Christ, maupod ang Holy Spirit. Unsay abilidad ni Christ, mo po yung abilidad sa Holy Spirit. Si Christ nagtudlo sa mga disciples, ang Holy Spirit mo tudlo po nimo. Si Christ naga-comfort, naga-train, naga-mold. Ang Holy Spirit po naga-mold, naga-comfort, naga-train sa imong kinabuhi. The same function, buhaton na sa Holy Spirit, pero different person. Verse 17. Verse 16, that He may abide with you forever. 17, the Spirit of truth. So ang helper di ay dinhi nga gimension sa 16 mo ni siyang Holy Spirit, gitawag siya the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it neither sees Him nor knows Him. So ang Holy Spirit wala nis ubang tao, wala nis kalibutan, kinataw nagkinabuhi sa kalibutan, naani sa matag anak sa Dios. Pribilehiyo nga duna kay Holy Spirit, kay wala ni gihatag sa ubang tao. Ngadto lang ni sa mga tao nga midawat ni Kristo Jesus. Muni nakapahimo nimong special, unique. You are different. If you have the Holy Spirit in your life through Jesus Christ our Lord, you need to accept the reality and you need to live that reality that you are different from the world. Lahi na gyud ka. So ang imong Christian life, kung pareha gyapon ka sa world, sa exposure, sa di may binuhatan sa kalibutan, check yourself. Kay dili in anak mo lihok ang Holy Spirit. Moingon ta nay Holy Spirit nako pastor John, save nako, powerful kaysa unyawa sa kabag-os imong kinabuhi. So mas powerful ka sa Holy Spirit? No, kay di man gud kumusugot pastor John. Also nagdepende siya sa imong authority. Manong we need to surrender our life to the lordship of the Holy Spirit. Ubisan pag mo say no ta, ma-feel gid nimo ang disiplina sa Holy Spirit. Muna mabag-o gid siyang kinabuhi. You see, moingon ka, well, what if one sermon, one Monday morning din sa Sunday. Moingon ko maigsoon na late ko na late ko kay gidasmagan kog dump truck diha sa highway. Unya wagi tatsa kung naong walay naguba. Mutuo mo nako dili. Sure pa, gidasmagan ko, grabe na lagpot ko dito sa gura. Nya mo, wagi bisag lapok. Okay, once dasmagan ang usa ka tawo sa dump truck, guba gyud ka. Doon nagi ebidensya nga naguba ka, nga gidasmagan kag dako kayo nga gahom. Ug kinsa may powerful? Mas powerful pa ba ang dump truck or ang Holy Spirit? You see? So kung Holy Spirit nag-govern sa imong life, nagpuyo sa imong life, doon na gid ni ebidensya nga tay-ugon gid niya imong kinabuhi to prove that He is in your life. Na feel ba na nato higalegson? Now, how long hangtod kanus ama ng Holy Spirit magpuyo nimo? Sa panahon ba nga makasala ka, mubiya ba sa imong kinabuhi? Tanaw na to. Ephesians 4:30. Ephesians 4:30, do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. So ang pagpuyo di sa Holy Spirit sa imong kinabuhi, nakakontrata ni hangtod sa redemption. Kanus anang redemption? Mo na ang pagbalik na ni Christ ug pagkuha sa iyang katawhan. So once ang Holy Spirit na nas imong kinabuhi, iya na nang gikumit yang kaugalingon nimo, gisilyuhan kaniya hangtod inigbalik na ni Jesus Christ. What if makasala ko Pastor John? Dili sa mubiya, mobitaw ingon Holy Spirit, do not grieve. Ayaw siya pasubua, ayaw siya pasukua sa imong kinabuhi. And what if makasala ko Pastor John? Di siya mubiya? Yes, di siya mubiya.
Ug mo nang disiplinahon kaniya, tudluan kaniya aron makorek ato ang spiritual life. Part sa Holy Spirit ang pag-comfort, ang pag-correct. Kung saan niya pag-correct, kumubiya siya nato. So hangtod di ay inigbalik sa Ginoo. Unsa may ebidensya nga ang Holy Spirit naglihok sa imong kinabuhi. Yes na ang Holy Spirit sa atong life kay anak ta sa Ginoo. Unsa ebidensya nga naglihok gyud ang Holy Spirit? Acts chapter 1. Acts 1:8. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. First of all, you will have His power. Now, lain dealing ang Holy Spirit sa katawhan. Sa Old Testament, ang power sa Holy Spirit, gipadayag niya sa pillar of cloud, pillar of fire sa Israel. That was in the Old Testament. Sa New Testament, sa time sa mga apostles, sa birth sa church, gipadayag sa Holy Spirit ang mga extraordinary gifts, miracles, tongues, uban pa diha, mga kuyaw kay nga mga butang, pagbuhi og patay, manginaana nga mga sitwasyon. And during sa Dark Ages, lahi na pud nga klase sa power sa Holy Spirit. Gihatag sa Holy Spirit ang kaisog nila nga di sila mubigay silang faith. Muna ang history nag-ingon, millions ka mga Christians ang gipangpatay ug wa sila ni bigay sa ilang faith. It is because it is beyond their emotion, beyond their strength. Ang kusog nga naghatag nila gikan na sa kutsog sa Holy Spirit. Muna nakaya nila maghatag silang kinabuhi bisan pa sa kamatayon for the sake sa Ginoo kay ang Holy Spirit mo nag-empower nila. And sa atong time karon, dunay daghang manifestation gapon sa power sa Holy Spirit. Meaning, ang tao nga filled sa Holy Spirit, ma-feel nimo ang iyang power. Tagaan kanyag commitment, passion, nga willing ka muhatag bisan pa sa imong kinabuhi. That's the power of the Holy Spirit. Uban pa nga mga gifts nga iyang ihatag sa imong kinabuhi just to prove nga naglihok sa imong kinabuhi. And another thing, padayon ta sa verse, and you shall be witnesses to me in Jerusalem. Witnesses, underline the word witnesses. Mailhan nimo ang Holy Spirit nag-work sa imong kinabuhi kay tagaan kanyag passion to witness, to share the gospel. Naa kay tinguha nga madaon ta na ko niya kung relative sa Ginoo. Pero kung usa ka Christian and wa kay pakabana sa imong minahal sa kinabuhi nga madalan mo sa Ginoo, I don't know unsa gilihok sa Holy Spirit sa imong kinabuhi. Kay once mo lihok sa imong kinabuhi, tagaan kanyag desire nga madalagid ng mga tawhana diya sa tiilan sa Ginoo. That is one of His footprints. Acts 13:52, isa ni siya. Acts 15:32, and the disciples were filled with joy and with the Holy Spirit. So isa sa manifestation nga nag-work ang Holy Spirit sa imong life, you will have His joy. Kalipay. Sa time si Paul o si Silas gipreso, gikadina ilang tiil, gikadina ilang mga kamot. Na Silas Bartolina, pinakasuok nga bahin sa prisuan, ngit-ngit, walay suga. Instead nga manghilak o ma-discourage sila, pero tungod sa paglihok sa Holy Spirit, nanganta sila hymns o mga praises. Nanganta sila. Naay kalipay, taliwala sa atong kasakit. Ang proof nga Holy Spirit naglihok sa imong kinabuhi, malipayon ka, taliwala sa mga problema. Ang joy di ni usa ka kanabang literal nga magsikag ngisi. Lahi po na siya magsikag ngisi. Isa ni ka-joy nga muhatag nimog kalinaw, kusog bisag naa kay mga pagsulay. Nga makaingon gapon ka ang Ginoo mahis kong kinabuhi. Wa na bay joy imong Christian life? Moadto na ba kag simbahan nga murag bugat ka atong tiil? Uga na kayo atong spiritual life? Isa na kailhanan nga dili inana kay ka-active ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. So mailhan gini mo nga nag-work siya kay tagaan kanyang excitement, joy sa pagbasa sa pulong, joy sa pag-ampo ug sa pag-alagad sa Ginoo. Now ang sealing sa Holy Spirit nganong puyo sa nimo, ang sealing nagsimbolo nig ownership. Isa ni ka business nga term sa mga company, ilang company do nagisilyo. Ang ilang mga product do nagisilyo sa brand silang company. Pero sa time ni Christ, mailhan nila ang mga hayop nila kaniadto kung daghan sila mga kahayupan, pinagi sa tatak. May imagine ka, ang usa ka sindiro dunay 2,000 ka mga karnero. Ang usa 2,000 pud ka karnero. Magsagol na tanan, pareha big naong tanang karnero.
Asa man to ako din mo nang di pwede mo ingon ta pareha lagi bugnaong brad, di ba? Di ko musugod sa kanding kay parehag naong, di para nagnaong tanang kanding, para nagnaong tanang kabaw. Pero sa ano pag ila nga imuhan ning karnero pareha ra man nagnaong, parag tingog, parehag gidakon tungod sa tatak silyo. Doon na nay tatak ilahang lawas. Kang doon na may butang R. Kang brother Ranilo ni. Kani J. Kay brother kuan ni siya. So nay mga tatak ilahang mga karnero. And ang work sa Holy Spirit nga ni puyo sa simong kinabuhi para tatakan ka nga iya nakas Ginoo. You are owned by God because of that sealed sa Holy Spirit sa imong kinabuhi. Now Romans 8:9, but you are not in the flesh but in the Spirit. If indeed the Spirit of God dwells in you, now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. So kung ang Holy Spirit na nanimo, iya nakas Ginoo. Kung iya nakas Ginoo, deserving siya nga imuhang alagaran. Kung upalit kag kabaw, unsay purpose sa kabaw? Daro, no? Lisod kay himo nimong pet food. Yung patulogon sa imong kwarto. Daro. Palit kag kabaw for business purposes. Patrabahoon nimo. Karon pagpalit nimo kay nagsira magkatog. Silag kaon. Di mo lihok, magsilag tuna. Di mo trabaho. Para nimo alkansi ko sa akong gipalit da. Now, tan-awa ang 1 Corinthians 6:20. Tan-awa daw. 1 Corinthians 6:20. You were bought at a price. Gipalit na ka sa usa ka price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. You are bought with a price. Gipalit na ka sa dugo ni Jesus. And therefore, ingon ni Paul, glorify Him. Serve Him. Work for your master. Kay gipalit naman dita sa Ginoo tanan, then deserving nato siya serbisyuhan. O isa sa mga purposes na work sa Holy Spirit is to transform your life. Bag-uhon yun ka sa Holy Spirit. Tanawa daw, Ezekiel 36:26 to 27. Ezekiel 36:26 to 27. Saad ni sa Ginoo nato, ingon siya, I will give you a new heart and put a new spirit within you. Bible ninyo ha? Ezekiel 36:26. 36:26. I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you, 27, and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgment and do them. Church, He is powerful enough to change, to transform your life. Siya ang solusyon kung nakay kapare sa kinabuhi, nakay minahal sa kinabuhi nga gusto niyo bag-uhon, ang Holy Spirit mo'y solusyon ini. Kaya niya bag-uhon, pahumukon ang kasing-kasing sa tao nga usa ka bato sa kagahi. Pariha biya tao sahay nini. Natay bato pod nga kasing-kasing. Dili ko mangutana sa imong kasing-kasing sa imong pamilya, of course, na doon na kay heart sa imong family. Pero na ba kay heart para sa ubang tao? Na ba kay kasing-kasing para sa ilahang kalag nga wapas Ginoo? Doon na ba kay kasing-kasing sa mga tao nga hangtod karon na ilawom in taon sa bisyo, na ilayo sa Ginoo? Doon na ba kay kasing-kasing sa mga kabataan puhon mo atubang sa future nga gikahadlukan? Doon na ba kay kasing-kasing sa pag-nurture nila? Doon na ba kay kasing-kasing sa pagpakabana sa ubang tao nga wala pa sa Ginoo? Doon na ba kay kasing-kasing sa pagpaminaw sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi? Nagpakabana ba ka sa iyang purpose sa imong kinabuhi? Nagpakabana ba ka niya hangtod karon? Kay kung wa ka nagpakabana ni nang mabutanga, usa ka na kabato nga kasing-kasing. Higala igsoon, nagkinahanglan kag Holy Spirit sa pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi.
Dili niyo ma-perform ang Christian life without the Holy Spirit. You need Him. Kinahanglan jud kaniya, nakinahanglan jud kaniya. Kinahanglan ka bag-uhon sa Holy Spirit. Kinahanglan niya bag-uhon imong kasing-kasing. And the only solution nga naa nimo karon ang pag-surrender sa imong kinabuhi sa gahom sa balaang espiritu.